Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Donduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, niya na usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sumong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay. Kaganina, dunay mensahe nato no sa Facebook do diha gyud sa inbox. O nagunahon ta nga atong dalon ang maong mensahe no karon sa atong tulumanon no lamdag sa kahitasan. Kay related ni sa atong eleksyon no. Ang maong pangutana nangutana kung kinsay atong butuhan sa pagka-presidente. Gipangutana gyud ko ba no diha gyud sa Facebook usa sa atong mga friends og nagtuo ta nga usa to siya sa di lang nako hinganlan usa sa mga nagsunod sa atong mga posting diha sa Facebook. Og nangutana siya kung kinsa kunoy atong butuhan sa pagka-presidente. Now, nakahuna-huna ta nga dad-o na to sa atong tulumanon kining unsi akong tubag, unsi atong panghuna-huna isip tubag sa maong pangutana nga ingon ani. Kay mahimong kamoron pangutan-on mo aning klasyas pangutana mohatag mo og ngalan yun no sa kandidato kung kinsay inyong pagkabutuhan kay mo naman ni atong naandan. Well, ang tuyo nato niini karon nga atong ipaambit diri sa atong tulumanon ang atong tubag tungod kay nagtuo si Veritas kining ubos ninyong alagad nga duna ni siya dako kaayong kalambigitan sa ato bang kana bang pagkabot sa unsa may maayo nga eleksyon. Okay, kung nahinumdum mo, kung nakapaminaw mo atong naghisguta o kana bang panalangin gikan sa Dios, panalangin nga gikan sa kahitasan, makabaton lang tag panalangin o gikan sa Dios kung ato pong ayuhon o ato pong ampingan ba ang atong kaugalingon ug unsay atong buhaton diha sa atong eleksyon. Bori pasabot kung dili maayo ang atong mga pamaagi diha sa eleksyon o piniliay, mahimong makaingon pud ta nga siguro mo na hinungdan nga way panalangin kini atong kini bang eleksyon o unsa man ang atong mahimong sangputanan sa atong piniliay o pagpadaga na sa atong rindas mga gamhanan kung naa na tayo mailek o mapili
mahimong walay panalangin kung sugda nato diha sa pinili ay nga nagpakita ng atong mga buhat wala ta nangayo og panalangin. Na buot lagi natong ipasabot nga kinahanglan tarungon nato ang sistema sa atong eleksyon. Ato ning mapanag-ing po diha sa mga istorya ba diha? Istorya diha sa atong balaang kasulatan. Ato mangguning na obserbahan. Ato lang gihapong ipahinumdum. Nga pananglit ni adtong katawhan sa daang kasabutan ang Israel o ang mga Israelitas kanang kung mabasa kag Biblia diha sa daang kasabutan ato man ang mabasa ug unsa ang relasyon sa Dios ug sa tao ug ato ning nabantayan nga the moment o supanahon gani nga ang katawhan sa Dios o ang mga Israelitas katawhan sa Dios musugod gani og buhat og mga buhat nga dili maayo, musunod po dayon ang dili maayo nga mga hitabo. Di ba? Kung nagbasa mo sa Biblia, makita man na nato diha. Gani magbagulbol dayon ang mga Israelitas, mubagulbol dayon sila sa Dios, moingon dayon sila nga Ginoo, imo man unta ming katawhan, ngano man nga imo mang gitugot, nga mapildi mi sa among mga kaaway. Ilang giguba ang among templo, ilang gipakayab ang ilang kaugalingong bandila. Ingon sila sa mamumutol og kahoy, pinaagig atsa og martilyo. Kanabang sa Salmo 74 usana sa atong nahinumduman. Kung ano man, kay niadto God diya sa daag kasabutan, gihulagway man ang kanagaling ngipon sa ngipon, mata sa mata, gatok sa daang kasabutan, nga magpinatyanay gyud sila, di ba? Nga ang ilang kontra mo, patay nila, din sila po makahigayon, sila po muuna, pinatyanay man to, di ba? Gihulagway na diya sa daang kasabutan. Kunya ang katawhan sa Dios, montong katawhang Israel. Dayon, kampante kayo sila kay naago nila ang Diyos. Di ba? Naa nila ang Diyos mo na nga dunay mga gira, dili sila mapildi tungod kay naaman nila ang Diyos. Pero dunay mga higayon, dili lang kay kanang sa Salmo 74, naay mga higayon nga mapildi sila gumikan rapod sa ilang mga dili maayong ipangbuhat. Murabag pailhon sila sa Dios ba, no? Pailhon sila sa Dios nga kung dili gali mo matinud-anon nako, pailhon mo nako nga dili pod maayo ang mahitabo ninyo. Ito pa doon nagay consequence nga dili maayo. Sangputanan sa dili maayo nga gibuhat nila, adun na po isang putanan nga dili maayo. Justice manggudang Ginoo, hustisya. Mauna, no? Sama atong bisan ganito katong si ninomdo mo ni kuan ni Bukadnezar, ni Bukadunusor di as Biblia. Pagano man to. Pero dunay higayon nga gigamit ang iyang gingherian pagsilot ni adtong katawhan sa Dios. Di ba? Say makaingon ko ba nga dunay mga panahon nga makabaton tag mga leader nga bagis, murag berdugo. Usahay, dili na gustos Ginoo, labi na kay naa na ta sa New Covenant nga ipahari ang gugma. Pero naapaghapoy mga higayon nga itugot sa Dios ka makabaton tag leader nga kuan grabe, no, di ba? Mu patay, nginana ba? Ang isog. Ngano man na, usa sa hinungdan ana kung mag-research gyud ta ayos Biblia atong baladsihon, kung matagaan galitag dili maayo nga mamuno nato kana usa gyud sa dakong hinungdan ana agi ra pud na nato.
Agyar po na to nga. Tungod kay dili man mo matinud-anon nako, boy no. Doon ay mga higayon nga dili pod mo nako tagaan og maayo nga leader. Kini pagpamalandong na lang niya nato ron. Now, nganong mura man tag nilayo atong pangutana no nga kinsa man kuno'y butuhan ni Veritas mo may nangutana ko nako sa Facebook. Although ako naman ning na-share sa miagi unsi atong baruganan aning eleksyon. Pero ato ning usbon pero nakahuna-huna ko nga ato sang pasiunhan og istorya ba kay naagi hapon ni say kalabutan. Nga kana bagong mangandoy tag maayo ning atong katilingban nga makabaton tag maayong leader unya di po natuayuhon atong kaugalingon. Kana ding mo baligya tas tung buto maayo pa din nga kakalaro ana. Inoon sa pa na atong Israel diha, no? Muna nga diri gyud ta sa 11 Mayo. Nakaron atong sugdan atong tubagon tong pangutana. Gipangutana mangugukin sa may akong gibutuhan na presidente karong umaabot nga eleksyon. Now, niingon ko no, katong nakadungog na kahibalon na mo, review na lang ni no. Now, akong baruganan ron, hinoon sa ona, dili ni akong baruganan. Okay, na unsa lagi na andan, mo po'y atong mahibawan. Oo, pero sa diyang nakaamgo ko ani nga, kinahanglan yun ay tinud-o na to atong pagtuo, og very careful yun ta sa pagtuon sa atong pagtuo. Very careful ta, og tinud-on yun na to, kay, no, ato lang po nang ipahinumdom, no, bisag di sa kumo, muhisgot sa ubang tinuhuan bisag sa ato lang sa Katoliko, no? Kitang mga Katoliko nindot daghan kay tag mga pagtulunan nga maayo nga makapabalaan, makapasantos gyud nato, makabuutan gyud nato, prueba man gani nga daghan man gyud ang nadeklara gali nga santos, di ba? Kana nagpamatuod lang na nga kini nga itong mga pagtulunan makamaayo gini na to, makapabuutan gini na to. Pero nga nung daghan mga badlongong Katoliko, di ba? Mamanaron, bisan pag moana tadas prisuhan, no? Pasiluon lang po kung doon na manggali ato mga igsuon nga pinirisorong naminaw kung na-radyo das prisuhan, no? Himuon lang na ako ng example, dili ni pagpasakit ning akong gibuhat ninyo, kini akong isulti ron. Pero aktual mangguni nga na sinati nako nga gihimo ning example atong kadtong kuan ba ngayon siya nga kay naglantugi lagi isig ko hambugay o kinsay unsay tinuhuan nga maayo dayon niingon tong dili Katoliko ngadtos Katoliko bisan pag wadto tas prisuhan ron mas daghan yung Katolikong badlungon kay namo nga dili Katoliko bisan pa itubag po tong usa nga kay daghan man mi di mas daghan yun wing nahimong badlungon bisag kamo galin na may badlungon ayun ana. Now nga ato ning giisgutan kay siyempre kung diha sa kuan pa usa ka bakid nga bugas kung naay bato og parehas og ratio og ikumpara sa kana lang tungag bakid mas daghan gyud nag kana bang og mahitang batuon ba ang maong bugas then parehas og ratio mas daghan gyud tong sa usa ka bakid og sa tunga lang sa bakid. Hingon na ba? Well, ang punto na to dire nga ang atong tinuho ang Katoliko nganong nahimong gawas nga daghan ta, no, mas daghan og badlungon pod kung iparehas bang ratio ba mas daghan yung badlungon sa Katoliko kay mo may daghan. Pero dito kaingon nga wa pay badlungon sa ubang tinuhuan. Pero atong klaruhon nga unsa may nakapadautan sa mga Katoliko? Tungod ba sa pagtulon ang Katoliko? Dili oy. Kay wa gyud pagtulon ang Katoliko nga makapadautan niya. Makapadautan sa Katoliko, parang lit o para sa anang vote buying. O pagtulunan bagus Katoliko nga mamalit tag boto o mobaligya tag boto dili oy. Tanang pagtulunan diya sa napulo kasugo gitudlo na. Kasi nang dili mangawat, di manulis, bawal lang corruption. Now, kung doon na may mga Katoliko nga kawatan, korap,
Tungod kay wala nila sunda ang pagtulon ang Katoliko. But pasabot, ang atong tinuho ang Katoliko, kung sundon, tinudon lang yun na to, makabutan, makapabalaan yun na to. Moingon sila nga, way ay ng Katoliko, kanang mga politiko na to ron, nga mga kawatan ko no, mga kurap ko no, nginana mo na sulti nila, mga Katoliko man na. Atog ang kunon, Katoliko na. Pero ang pangutana, nahimo ba na silang kawatan? Nahimo ba na silang kurap tungod sa tinuhuan ng Katoliko o relihiyon ng Katoliko? Dili oy, unfair pod sa tinuhuan. Kay wa gyud magtudlo ang Katoliko og pangurakot, pangawat, wa gyud. Kung doon na may politiko nga kawatan o kurap, tungod na kay wala niya sunda ang iyang pagtuong Katoliko. Mao na nga unfair kaayo nga mo na atong ipasangil sa Katoliko nga relihiyon kung dunay mga politiko nga Katoliko nga nahimong kawatan o kurap. Dili oy, unfair kay nas tinuho ang Katoliko. Nganong ipasangil man nato sa relihiyong Katoliko ang maong buhat nga mismo ang maong buhat iyang gikasilagan kay iya gunang gidili. Di ba? Basa mo katikisim nga libro nga Katoliko. Gitudloan bagud tag pangawat, pangurap wala oy. Mao na nga kanang uban po usa sa ilang himuong rason mobiya sila sa Katoliko tungod kay anang daghan kunong Katolikong badlongon. Ilang pasanginlan ang relihiyon, dili oy. Dili nato pasanginlan ang relihiyon nga Katoliko kay wa gyud pagtulon-an ang Katoliko nga dili maayo. Tanang mga pagtulon ang Katoliko maayo, ang uban lang hinuon wala masabti. Mao na nga atong ayuhon ning atong pagtulon ang Katoliko, atong tinud-on ning atong pagtulon ang Katoliko, no? Saon pod kay kung magbasa pod lahi po'y basahon. Di man gali mo basag Biblia, then di man gali mo basag katikisim. Lahi may pong basahon. Hinuon wa man ta did iyan ang ubang mga basahon nga kung di ra po dautan, pero unahon gyud unta nato atong pagtuo ba. Ato sang busgon ang atong kahibalo mahitungod sa mga pagkaon sa atong kalag ng mga espiritu kanon na tubang nga libro kay diya manggod ta mahimsog. Mahimsog nga atong kalag ug malikay gyud ta sa pagbuhat ug dili maayo. Pero lahi gali na itong kubi-kubion, daghan kay tang kubi-kubion, din malimot na tastog pagtuo, hantod, nahimo na natong Diyos-Diyos ng mga butang, no? Uban, sige rag punay niyag dula sa computer, siya pa nang diya, sige rag surisuroy diya sa boulevard, okay, di man noon daw tana. Pero unahon lang nato yun unta itong pinaka-importante sa atong pagtuo nga, mahimog yun tang tinuod nga mga anak sa Diyos. Ingna ko ninyo, sayop ko kung sulay kung tuhuan na to ning atong giawhag ninyo. Kamo mga Katolikong naminaw ron, tinud-on ko na to ni atong pagtuo. Tan-awon tag dili ba mo kunhod ning mga dili maayong panghitabo o magpadayon ba gyud gihapon, no? Mo ni. Now karon tubagon na to tong hitungod sa isyu, no? Nga unsa may baruganan ni Veritas sa eleksyon karon. Now ako dili gyud ko mo publicize, dili gyud ko mo pahibalo sa akong kinsa akong butuhan bisag di lang kay presidente, bisan pagkonsehal, mayor o gobernador, sekreto gyud ang akong buto, no? Dili gyud nako ipahibalo, kung ipahibalo manggali nako kuana na nakalapas nako sa akong gitamdan nga sistema. Dili gyud ako na siya ipahibalo. Ang akong prinsipyo ron sa eleksyon, parehas anang magpili og Santo Papa. Di ba kanang magpili og Santo Papa, dili man na magtabi ng mga kardinal kinsa ilang gibutuhan. Dili man na moingon ng kardinal nga akong gibutuhan katusikuan, dili. Kanang magpili og Santo Papa, secret balloting. Secret balloting. Wala gali na kampanya-kampanya. Ang kuan lang diha, siyempre mga kardinal sila, makahibalo sila kung siya mga batasan anang ilang mga kaubang kardinal. Mora na ilang pag-basis sa ilang pagbuto. Wala gi kardinal nga mga kampanya nga kana siya na dili, walay kampanya na.
O, ang kuan lang diha og tan-aw nimo, ilhon nimo nagkinsa ng imong kauban. Mo na, inana. O sikreto na ilang baluta. Mo na, no? O mo na nga ang ato pong eleksyon god, di ba secret man pod? Secret balloting ang atong, di ba kanang muboto ta, di ba? Dili bawal man nang imong ipakita ng imong kisa imong gibutuhan. So, secret balloting ang atong eleksyon. So, dapat pod unta secret pod ang atong boto. Private. So, pa dili na to ipanabi. Dili mo nang ang atong simbahan bantay ta nga dili gali bawal gali sa gibawal gali sa ato mga obispo ng pag-endorse og pangalan sa kandidato. Bawal na. Kay pag ingog secret balloting, but pasabot, sekreto ang atong boto. But pasabot, ikaw ra, kita ra og ang Diyos mo'y nasayod kinsa atong gibutuhan. Mo gyud unta na insakto. Mo na gyud na insakto ngano man. Kay kinigong maghisgot gali tag kana galing unsay naa nato. Dili man ang unsay naa nato tanan ipapubliko nato, naa man gyud private para sa atning atong lawas. Dili tanang bahin sa atong lawas i-privatize o i-publicize na to, nga ipubliko na to. Naagay mga bahin sa atong lawas nga private ra gyud na. Ngano man, kay naay mga bahin sa atong lawas nga kung i-public na to, ipubliko na to, ipahibalo na to, ipakita na to sa mga tao, naay bahin sa atong lawas nga kung makita na nila, makapalaw ay na sa ilang panghuna-huna. Di ba na may kada bang sana? Pero ba kanang naay mga bahin sa atong lawas nga inig imo nang ipakita labi na mga babae, no? Ipakita sa mga lalaki. Nga kana imbis private, no? Dili na ipakita, no? Nya imo jung gipakita. Dayon ang mga lalaki makunahuna na dayon og dili maayo. Di ba kanang murag magtintal ka sa mga lalaki. Ingon ana. Kini pong atong eleksyon ingon ana gihapon. Kay ang nature gani sa maayo nga eleksyon, secret balloting yun na. Ngano man? Nganong secret na? Nganong dili na to na ipublikin sa atong butuhan? Ngano man? Kay unang punto, kuan maguna siya. Ang prinsipyo guna to sa Kristyanismo nga, patas ta manglantaw sa atong isig katao. Patas ta manglantaw sa atong mga isig kabutante. Ngano man? Kay tanan gud mga anak ta sa Dios og nahigugma ang Dios sa matag usa. Kung nahigugma gali ta, kung mupili gali ta kinsa atong butuhan, isikreto na to na kay kung ato nang ipubliko, mura ta og kana bang wala kaita maghatag og bili sa laing kandidato nga wala na to butuhi. Ngano man? Kay siyempre dili man gyud pug ka mobuto sa duha na mamili man gyud ka. So, ang tinuod gud nga pagbati nato sa atong isig katao, kung dili ta mo buto niya, kung mahimo, dili nato ipahibalo nga wa ta mo buto niya. Ngano man, kay nahigugma ta niya. Kung atong ipahibalo nga ni buto ta atong usa, dayon mahibaw-an man na kay imo manggi-public nga wa ta mo buto atong usa ka kandidato, but pasabot nga wa nimo murabag maimbara siguro. Ingon ana ba? So, kung nahigugma ta nilang duha, no, dili lang kay katong imong gibutuhan, no? Na dili na lang nato ipubliko, dili na lang nato ipahibalos katawhan nga wa ta mobuto atong usa. But mo na nga ang ethics gyud nga gitudlo sa tinuhuang Katoliko mahitungod sa gugma kung maghisgot tag eleksyon, kung mobuto ganita kinsa pilion natong kandidato, i-private na to, kay secret balloting god. Mo man na siya essence ana atong eleksyon. Para nga kadtong kandidato nga wala na to butuhi, dili to mahinawaing. O di ba? Kay mura makaimbaras ba? No, marug makaimbaras. Siguro basin maingon mo nga dili day sports. Well, lahi kuna ang sports lahi man na dula man na. Well, dili. Ang inani man musugot ta og sa dili, di man ta makalikay nga naa gyud tay pagbati. Dili mo na to na mawala ng pagbati. Mubati man gyud ta. Kay mga tao man ta.
Dili man ta parehas kuno og anghel nga walay pagbati nga sama sa tao. Nya ngatong tao naaman gyud tay kanang mahinawaing ta, magkuol, labi na diya sa atong pamilya usahay nga kung dili maangay og tagad sa ginikanan, ang mga anak po dunay mahinawaing. Di ba yun, ana? Muna nga ang ginikanan mag-amping nga ang iyang tratamento sa iyang mga anak mapatas niya parang walay mahinawaing. Iyon, ana. So kay tao man ta, muna'y nakita po sa atong analysis, atong pagtuong Katoliko nga dapat kung eleksyon gani private yun na mo bitang secret balloting. So ang atong buto dili na to ipasundayag 15 atong butuhan. Mo na pero kanang ubang tinuhuan ilag yung ipa plasta gyud mag-endorse gyud silang pangalan kay mao lagi ang ilang theology dili kayo deep, dili sama kalawom sa teolohiya nga Katoliko. Of course, Katoliko manggod pod boy original gyud nga tinuhuan, no? Di ba? Kung ayuhon yun natong tuon ang atong history sa pagtuo. So mao na nga ang maayo nga sistema gyud sa eleksyon moingon galig secret balloting, secret po na ang atong butuhan. Mao na nga hinon kamo kung kailan mo nako kay balo mo sa kong balay kung makakita gali mo posters kandidato. Alang-alang kay wala na dili pa mong tanan sa membros ato mga igagaw nga pamilya nga parehas na tugbaruganan, no? Makita gali mo posters kandidato. Dili na akong kuan sa kuan na mga igsuon ba nako ako bang mga kauban igagaw kay respetuhan po nako ug unsa po ilang baruganan sa eleksyon. Pero ako, dili ko anak, kung mabutang mangali kog posters kandidato, tanang kandidato, kung ibutang. Parang patas ba? Pananglitan. Kung mabutang kog kandidato sa usa ka gobernador, ibutang nako na tanang kuan diha, kandidato sa gobernador. Dan kung mahimo, butangan ako kanang unsay ilang mga qualification para nga makapili gyud tag-ayo. Inana ko. Dili ko mabutang og usa lang ka picture nga panalitan nguing ko nga kinirang ko ana mo akong ibutang kay mobuto ko ani mahibaw-an naman ko nga kana day imong gibutuhan. So dili na siya private. Kay nagpahibalo naman ka, di ba? Sukuhi kay nga atong eleksyon tanawar god. Inigbuto na to diya sa prosinto sikreto kay secret balloting god. Pero unsa ang pagkasikreto ana nga nangampanya na manggaling ka? Di ba? Dili wala na siya musubay. Now ato ni palayon ugma kay wa naman tay igong panahon, no? Atong ayuhon yun pagbalanse ni atong eleksyon. Okay? Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan diri sa Diocese of Dipolog, pinaagi sa atong langdong obispo, Monsignor Sibero Kaermari, uban sa mga kaperian, kini ang sulugoon ninyong sumawang tulumanon. Lamdag sa kahitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Expedito Ilumba o Danilo Luod, hangtod sunod higayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.